Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Sabay na himo sa gahapon sa kaniadto na ng 1982 ni anang tuig nga 606 BC muisip ka ni ana og 68 ka tuig gikan sa 606 BC muabot tayon ang 538 BC nga didto maguba ang Babylonia kay giaway man dayon kadto ni atong gabi sa ika 68 ka tuig gikan sa 606 BC giaway man si Belsasar ni Dario kay wa may maluwas kon wala pa awayan ni Dario si Belsasar, walay taong maluwas. Tungod kay duha na lang katuig, naghinubog man si Dario o si Belsasar. Sa ato pa kay naghinubog man si Belsasar, ang iyang mga sulugon kay mga Israelitas man. Maghinubog layon ang Israelitas dito. Maghinubog. Ang nagipakubsan sa Dios sa duha ka tuig. Nahimo dayon kadto nga nahimo dayon katong 538 BC. Kung imong pabalikon ang 538 BC sa diha nga nagagubot dito sa Babylonia, mao dayon ang 1982. Mao man gani nga akong gisinggit nyadtong 71 pa, 75, 76 nga 1982 magakagubot ang Iglesia ni Cristo. Gipanumpaan ko dili sa dapitan nga kung dili magkagagubot ang Iglesia ni Cristo, siya ang magasangyaw sa dapitan nga bakakon ako. Pag-abot sa 1982, gisulat dito sa Catholic Faith Journal nga nagakagubot ang Iglesia ni Cristo. Wala makatuliso na ako ang tagadapitan nga nanumpa nga siya mo'y magsangyaw nga ako bakakon kung dili may tabo ang 1982. Buhi pa man karon, buhi pa. Mao nga wala gid siya makatulisok na ko hangtod karon kay natuman man. Natuman ang akong isulti nga 1982 magakaguliyang ang Iglesia ni Cristo kay mao kana ang ika-68 katuig gikan sa 1914 maingon nga sa 538 mo ika-68 katuig gikan sa 606 BC. Mo kanay kalibutan mga kaigsuonan. Ay magpasagat-sagat og singgit diya nga dili mao. Pasti lang pagkapakakon dahil ninyo. Asa mo nag-eskwela? Pagkanugon tayo ang mga taong inyong gidani sa impyerno. Naibalumog asa ng impyerno? Kay kalayo man kuno ng impyerno nga dili gid ka na mapalong. Asa man ang impyerno? Nasa ilalom sa yuta kanang impyerno. Kay kining tunga sa kalibutan kalayo kani nga dili gid mapalong. Bisan pag-unsaon di gid mapalong kanang court aning kalibutan karon. Perting inita gasiga kana. Gasiga na sa ilalom sa yuta. Mao nga kanang tao ilubong sa ilalom sa yuta kay na-impyerno na siya. Na-impyerno siya. Kay impyerno na sila sa yuta. Mamanggani ka
kanang kalayo nga naa sa court sa kalibutan mugawas sa ibabaw sa yuta pinaagi sa bulkino. Mo kanay kalayo sa alalom sa yuta. Mo na imperno. Kay ilubong man ang tao sa ilalom sa yuta. Dili na magbalik-balik ini sa kalibutan kay nakasala man na sila. Muna mga kaigsuunan nga atong ayuhon pag istorya ang kalibutan ay mo pasagad-sagad pastilan ang inyong utok asa mo naagikan asa ko mo nag-estudyo 16 katuig inyong estudyo wadi mo kay panoan ang ugma sa Bernes Domingo ang ugma sa Bernes noon sa man mga tawhana makauulaw man ang inyong sangyaw. Manang pamati lang mo ni Pastor Bendilio sa Domingo sa alas 7. Pamati ka mo ni anak. Kay tuganan mo sa tinuod. Tuganan ka mo. Bisag asa sa kasulatan. Tuganan ka mo ni Pastor Bendilio. Binibitay ng mutana ka ganina. Natubag banggi ni Pastor Bendilio. Kontento siya sa tubag. Tubag yun kay, hindi mo kumuundang pagpamatya na kay. Naadiha ang tinuod. Naadiha. Kung di mo mamati, kay ka na si Pastor Bendilio na-hook up man na karon sa DXDR sa Dipulog o dito usab sa DXPR sa Pagadian. Doon na pa'y laing radyo nga among kuhaon nga adto gyapon ma-hook up ang 15 minutos ni Pastor Bendilio ayawat na lang nga kanang wala makasabot gyud sa iyang sangyaw. Ini atong sundan niya kanunay. Sunda. Kay kanang gipakubsan nga panahon, sayon naman na kayo, gipakubsan. Giun sa pagpakubos sa Dios, no giun sa man kaniya. Di kan nga mihari ang Medo Persia, dunay 207 katuig. Pagpuli sa Gresya, 163 katuig. 163. Pagpuli sa Roma, 644 katuig. Pag-add ni mo na 1014 katuig, mo na'y pattern sa gingharian sa Diyos. 1014 katuig. Kung imong isipon ang 1014 katuig, gikan sa uno na anang ikapito kalibo katuig, mulakpas kada dayon sa 14 katuig, wala gitaong maluwas. Mao nga giusog sa Dios. Didto sa Babylonia 2 katuig lamang ang pagpakubos. Apan dinhi karon nato 18 katuig ang pagpakubos. Mao nga nagasamok dayon ang Iglesia ni Cristo niadtong 1982. Kung imong isipon gikan sa 1982 taman niya nang uno sa ika-2000 dunay 1018 katuig. Imong isubtract dayon ang 1014 mao nga matapos ka na sa 2996 dili gyud matapos ka ng 4 katuig. Dito rin ang Armageddon. Dito na 4 katuig ang gubat sa Armageddon aron pagpapasasala ni Cain siyang pagpatay ni Abel. Ngay soon, ingon sa naupos ng mga gutlo nga gigahin ka na ako ng gabi una karon. Magay na ko kaninyo nga mabalik ako sa marang takna, sa marang estasyon, DYWC Radyo Cebu, nag-hook up sa
DXDR sa Dipulog o DXKP sa Pagadian. Magayon ako kaninyo nga daghang salamat sa pagpamati. Kini ang inyong ubos nga igsuon. Si Filimon Oriambunan sa nanukad sa Israel City Dapitan. Mayong gabi kaninyong tanan.